Hello mga lumon, mayong adlaw sa inyong tanan diha. Salamat kayo sa Ginoo no kay gihatagan tag maayong panlawas aron makashare og mga video sa inyo ha ug sa Sip Ride namo karon. So mauna sad ni ang ako ang i-share sa inyo ha mga lumon ang overlooking diri sa Kapatagan ug ang kapihan nila diri na adaptin lang sa highway. So ato sang duolon didto mga lumon kay murag nalingaw naman sila didto sige og video. Shout out day kang Chico TV na kauban ako og rides karon. Mauna ni siya mga lumon ang ilahang ginapahambog na mga talan-awon diri. So astang nindota jud mga lumon oh. Ang kaprisko lang sa hangin mga lumon. Nindot kayo sa tuwang lawas. Walay pollution, layo kayo sa syudad. Siyempre, ipakita sad nato tong dagway diri aron mo samot kanindot ang talan-awon ba. Aron ganahan pud mo padayon sa video kay nakakita mo gwapo. Mauna na nakapihan ang ingon nako sa inyo ha mga lumon. Sa gawas palang daan naa na sila yung mga kapihanan diri. Naa sila pambutang na lamisa og lingkuranan. So okay kay diri magkape mga lumon bisag udto ng dako kay bugnaw man kayong hangin. Dili mo bati og kainit. Galugaw, nag-order naman din ako ang kauban isa na vlogger oh. Pang libre sa diha, choy. Wala ko'y kwarta karon. Aran na ta ka sweldo. So si Kwati day ang amo ang gi-order diri mga lumon kay matod pa sa ako ang amigo. Pampabuhi daw og dugo. Unya, lami po daw. Naadaan sila yung mga presyo diri ang mga lumon. So ako ang ipasilip sa inyo ha. Aron makabudget mo o gusto mo manlaag diri. Maupod na ang ilang available diri na pwede nato orderon. Ato asang adtuon diri sa sulod nila na kapihanan mga lumon kung okay ba ang plastada. Oh, okay oy. Hinlo kaayo. Kanang pagtan-aw bitaw ninyo mga lumon na dili sakit sa mata. Unya murag luag sa paminaw ba. So mauna ni ang mga plastada sa lamisa nila diri ah. Unya kabalo ba mo mga lumon ang nagustuhan jud nako diri ang nagbantay kay maayo kaayo mo entertain mga lumon. Istoryahon ka. Unya ang imong order ihatod pa yun nila sa imong lamisa. So nindot jud kaayo sila diri amo welcome sa customer. Unya maupod ni ang ako ang nagustuhan diri na talan-awon mga lumon ang ilahang pichay na tanom pagkaninduta. Plastar kaayo pagkatanom ba. Street kaayo. Naapod sila'y photo diri na baligya mga lumon. Tag 15 lang ang isa. So shout out sa nag-serve sa amo ah. Perting buota yun nila mga lumon. Unya murag makita ninyo silang dagoy na malipayon sila ba. Simpre ikaw pud na customer murag mo adapt sa imo ha murag malipayon pud ang imong adlaw.
So, salamat kay sa inyo ha, madam og sir. Ug kaloy-an pohon, makabalik mi og laag, diha lang gihapon may mga sa inyo ha sir, madam. So, mauna na ang amo ang order. Ilahan ang gisala ang order sa akong amigo na si Kwati. Ay salamat na jud ang amo ang si Kwati. Lami na kayo mo inom og init kay tugnaw jud kayo diring dapita. So, hantod diri ang ako ang video mga lomon. Paki-comment, like, share, paki-subscribe na lang pud. Salamat sa pagtan-aw. Amping mo kanunay. Bye-bye.